Ako si During, main laki sa boxing. Dool mga vampira! Hutdon tamog kulata, hangtod nga manglugpad inyong mga kaspa! Ako si Joaquin, isog pa sa sigbin. Hala, doon! Talang nagbikinsay, maluka pa! Hunong mga kagwang! Higala, ayaw silang tagda. Kay mga yabag silang duha. Wala mo ba? O, kita? Yabag yan! Ako nang, ikaw di ang sinto. Para maampo na ko sa impis kanila. Ayaw lagi ka balak ka. Pasalig lagi na nako nimo. Kasi Carmela, maangkon din na nimo, puli ka ni Joaquin. Ay, kabalakin, babahala. May lubog ka. Kami lang doon, yung tutarong. Isalig na nako tanan. Ayaw pagwagtang paglaong. Huy, tulumi! Bangsa ka! Nakasila. Si, nama siya? Uksi-uksi. Uy, ato na dito eh. Ato sa kwarto kay nasunod ka ma'am. Nagsultian eh sila. O sila pinagsultian? Hadulong kong Carmela. Na. Hain magalit ako siya. Ambot na sir eh. Nadindiin lang kong lakon. Abot kong tangki. Nabot mo kong tapol sa akong mga parente. Huwag yung Arlen na pakita dito. Puros nangambot. Napailisa na sa ito na mo sa Arlen sir. Aron di mabalde mo negosyo. Dili ko na sa ilisan eh. Nagtuo ko nga gitaguan tong putput. Wa mo jud ko na sir. Kisa man yung wa. Si Potpot good. Huwag ko na yung manghod. Nya mo tuusan ka. Tuon na ta, aron madali. Nay mayo nay. Atong ato sila. Ato balik ko dito. Tara. Tana. Sabi siya. Hoy. Hay magawang nimo. Ang mo lang, asa to siya? Gida na sa Arlen? Ha? Ang mo lang, uso kay po. Tarong og tubag ha? Sige ka lang pangambot da. Hamay mamugong. Hain? Wala lagi ko kay bong. Sige ka lang pangambot da. Tarong tubag. Wa ba ka mahibaw? Mapriso yung mga ni. Ikiha sa namong kidnapping. Balik 20 ka tuig mapriso siya. 20 ka tuig, 5 ka buwan, ug 2 ka adlaw. Hay man ito kayo sa alin. Huwag ko na kay bawa na eh. Alam mo sa na mo gitaguan. Tarong tubag ha? Ilang buyog ti karon. Sultis tinakod. Umana mo kawatas ng Arlene God. Kayo ko gikawat. Ha? Hoy, wa ka mahibaw, ngay tsunon mo. Si man may bungutan ah. Ngamas man mo. Ha? Asa pa ingon? Namasayro. Nga si Arlen. Umut na lagi. Ko na ibawa na God. O sige, musugot tayo ka, gabi lang kusmano ni mo. 20 ka tuig. Wa ka mahibaw na. Nya, musugot ka, piso siya. Dili. Anong di man? Ako, masugot di ko nga. Wala mo siya sala. Iyang gitaguan si Arlen. Kain mo niya tago eh. Ano ako pumunta ng huwag ibaw? Oh, pariyara dito ako kay bawa. Taray! Si Manny na? Tara! Manny na! Inay mo magwang. Mapreso ka mo. Kung di niyo itugan. Kung hay si Arlen. Si mo.
Ay, Letmon! Day, Letmon! Naog lang ka ako puto. Ayaw! Katingalig makita ang tatay ni mo. Letmon! Nya magsige ra day kog sakay-sakay nimo. Nindot man sab nang magsakay-sakay ka. Ang sabi ako eh. At tulang ko sa inyo eh. Di lang ko magawa sa kwarto. Ayaw, lagi kay tatay mo. Sige, bahis-bahis. Ako paningupot no. Pakigsultihin na lang si tatay mo pakasalta. Isa sige tagtago-tago. Ilong na lagi na lagi. Ako lang bahala lagi ni mo. Ay, Letmon! Ay lang! Asa ka? Ay, gumlok! Ay lang! Pariya, magnaw. Sir! Pilit natin. Magdalang na ang polis. Karon ipadakop na itong buwang. Kung gidaan niya sa Arlene, ipadakop na to. Pero kung nga, ikiha lang na to. Noy, asa mo ito sa pagkita? Isang asa. Tuhiro ito ng tanang dapit. Kaya naman sa ko na to. Mamahuayaw na tayo. Hindi tayo pagkaon. Igutom na kayo. Mauli lang ka tas inyo eh. At tulong taman ni Udto. Ayaw lagi. Mamiligro ta. Kaya tingalig, nag-atang na rin tatay ni mo rito. Mas peligro dire. Kung anita sa gawas. Kay kung nangita to na to sa tatay dire. Mas bali na nga ato tas inyo. Kay makita na to siya nga magdung siya sa inyo. Sige. Ngita lang tagsudan. Ato tam nga on sa bahay. Ato ta dito agi lang sa para safe. Ako pa. Honey. Ala, Ano man? Nasatay ni mo! Upo! Sir! nyano sa pagkalimutan ba? Ano? Ha? Dali! Saan? Si Lubot! Si Potpot! Si Potpot, sir! Si Potpot! Tara! Dali, sir! Kinalayan ko sila, sir! Hindi malingutungan na! Surrender na lagi tapon. Ayaw! Surrender ka taon! Ikaw ba? Asawa natin ka? Surrender rin noon? Papakuski lagi ang dagay. Kusog na! 120 na! Kasi, Dali ka! Kung may mo, Numbula ng animal na to! Huli ko, be! Ikaw na drive! sige. Magay! Ay!
Ay, salin! Ha? Ay, ako anak! Patay ka ron! Ay, salin! Saman mo eh. Ay, naku, Ano hero naman ko, no? Ah, salagi! Salagi! Ako anak! Wala na ininingos! Mga anak! Ikaw! Oh, kapkapi ko niyo na ba si Arlen no? Ay, salin day! Asalin, Kisa sa kayo tisikat! ako ang amigo. Sa amigo! Ay, Gilara! Asan ko niyo doon? Mulis! Saman mo eh. At ako salin! Kapolista! Kuha ako mo dyan ikaw! Saman taon mo yun sa may sana ko. Ato to pulis! Ang sa Malaysia, oy! Tanda, masuda! Agay! Abaw niyo ba? Pasuta yan! Ayay! Pasuta ng pao na to! Pasuta ng pao na ko! Animal! Pasuta na! Saman mo eh. Sige! Ay! Sukol! Sisokon! Uy! Wala! Uy! Nga na ikaw mamalikitan! Kaya! Ay! Manong, kuhain mo this money, Nong. Tupad dito. Dali. Ang sako dong. Ha? Isud ko sa sako dong. Ano isud man yung sako na? Mani tulong si tatay. Magdali, di kayo maapit ng tatay. Ari lang lang. Ari, diri lang, diri. Ari lang. Ari lang, lagi diri kong dali. Dito maanira to diri. Ari na jud ko ha pagbantay jud diha. Grog! Matay na! Grog! Matay sila! Kaya ako matay! Ewa ka din! Oh! Ano mo taon mo eh? Ako sa may problema gito eh. Malagi! Matay! Di ba ka rin ko? Dito ako! Ay, kaplak ka! Sir! Basta ang problema. Naskap! Oh, nas. Kaya namin ikihan nga kidnapper! Oh, aso, natutun. Ah, maron. Parel sir! Parel na! Awan. Parel na! Kailan ko, tingin ka dyan. Wala! Usay sa ani? Nangitap ni! Ikitap ako anak! Ato na yung sayo to start. Kamu igong basihan, kita po yung anak. Wala! Reklamo na! Ay, sa po yung ano. Ito! Sir! Kap! May ngandol! Oh! Nato ikiha! Ikitap ako anak! Sige, dito Sige ko na! Kama lang. Oh! Salamat Kap! Unsa man ni? Kidnap for ransom? Bahala na kung sakap! Basta kayo nangindap ni Tawana! Baka ilamang ko nimo? Si Kaloy ka no? Ang yangon ng karahoy. Lagi pawikan. Gong... Dong, hino din ang kidnap ka? Wa, oy. Kidnap ko taon. Ako magani ilang gikidnap. Ah, kidnapper kay Gnong. Ya, mastermind. Uy! Pagtarong ha! Mr. Mahan karon. Tarungan sultihan mo ha? Sikaran karon. Ako anak kagwapa kay sa nagkidnap ni Tawana? Gikidnap niya? Oo! Kano sa man ang hitabo? Itong Martes. Unsang orasa?
Ano ba kibaw kap na kay... Wala mo ko rilot na kayo na na. Uy, kalisod ana, kinahanglan naadyoy oras og pizza. Ay, may kapoy. Tama man ini nga, pag-kidnap, huwag mo kumagtanaw rilo. Uy na, isa may nakakita sa pagkidnap. Kini siya! Kini siya mo nakakita! Kini! Nakakita ko sa Woy! Ikaw, tarungan ako. Sino nakakita ka sa pagkidnap? Ambutan nila eh. Tumutubo Kita na. ka! Baik, kita. Uy, Bado, delikado na. Pero hagyod, ika maingon ka, siya nagkidnap. Unsa may mga kamatuoran nga siya nagkidnap? Siya jud kap! Kaway lain na ninguha sa akong anak! Kini rin tuhana! Nahibaw ka, ikidnap ang anak ni Bado. Nahibaw ko, Kap! Nahibaw ko na! Oo ba? Nung nakibaw man ka? Isultian mo ko ni Bado, Kap! Igon sa mo si Bado. Ikunsa ko ni Monoy. Noon yung umabot na kong umagat kap. Kaya mga asawa mo na sa kong anak nga si Arlene. Mao di ay. Ikon sa mo to nimo ang anak ni Bado nga si Arlene. Ako tong asawa. Unsa? Asawa? Asawa bitaw. Katong gikidnap, imo day tong asawa. Oo. So, tarungan mo tiyan ni Mahab. Lugitong ko ng kalimutan ni mo ron. Umagod na eh. Kisa bitaw ka naman. Ay, pagtubagin! Tumbag Tara. Ay sa mo pagkuan. Langas. Kay bitaw makakampot sa atong mga tinguha na mahusay mo. Tuyang mo na. Tuyang. Tira mo ko. Tinuod na uyab mo ni Arlene, na anak ni Bado. Dili, Kap. Umagaron ako ni Kap, umagaron. Ako na umagaron. Ana, Ginoo ko. Ikaw, tinuod na uyab mo ni Arlene. Uy, Kap. Di lang kayo uyab lang. Asawa na ako na karon. Tuyang. Dili ko sa Di lagi ka Biyara. maglangas. Di na mo tinitino ni Sulti, asawa. Iyang kita ko anak. Tiguan ako. Ayaw sa mo pagka ng lalis. Or makapot na to ang mga tinguha. Kapatakaran ko na yung angkon ko. Saan man na to paghusay ani kung magdungan mo, Bitbitin mo. maglangas mo. Unya, kay asawa man kanimo si Arlene, anak ni Bado. Nagtipon na mo. Ayo, kayo. Tipon yun. Pero, papalamig makasal ka. Kaya katong baktin, amo bang gipadako kap. Para ihawa na mo para sa kasal. Nagkabuang manggod ni kap. Doon na manggod ni anay kap ba? Quadruplets. Yan, nagdungan bito nagpanganak kap. Oh, alegriha lagi kap. Pero ay kablaka kap. Waon di ka muluhod sa kasal ama ka pa. Dili pras ani kap ay. Pragnaong sa mong butakal. Sa badihay, kay silas ka lang. Sa badihay, diving lang sika-sika, no? Anong pag-driver? Sweet lover mo Huwag sa. kayo nahot. Uy, nahot! At patuyan ng punulti mo ha. At pagtuhan na kap. Buros na burit. Di pa rin ang usay. Nga humble kayo. Kwartahan. Gawa sa kortahan ko na mahigugbaon pa yun. Nga may ilugang dako, naog mulmul. Shoot! Ayaw lagi mo paglangas. Ako ang mong pangutana ha. Nagrelasyon ba mo ni Arlene, nga anak ni Noy Bado? Tubag di, uy! Oh, atap. Pero, sinibat doon. Sigod na. Kasi may subot. Si, kuan ba? Si, libat doon ba? Isugot na. Unsa Noy Bado? Ikaw misugot na?